Ko ba nang lagot ko? Ay, scroll up ahon no ha? Lagot ko ba? Kamo gani, manguwag gani mo sunod sa amua, ha? Ipadayon ninyo, ha? Tuloy-tuloy ninyo ba? Ayaw mo gunong, ha? Ayaw mo gunong. Wa ba mo gisugo nga manguwag mo sa amua? Pagkaron pag na full nami sa inyo ha, dira na mo mga wala, ha? Gisugo mo nga mo char-char mo sa amua, di ba wala, ha? Karon kay char-char mo sa amua, obligasyon mi ninyo, ha? Ayaw mi ninyo biyahe sa ere, ha? Gianad mi ninyo. Karon pag naanad nami, pag magalingaw na magpangita sa inyo, dira na mo mga wala, ha? Ha? Ko ba nang lagot ko? Naghilom-hilom lang among kinabuhi. Karon mo adtura mo sa among kinabuhi para dugmokon mi. Ha? Wa man mo na mo gisugo nga manguwag mo sa amua. Kamo ang kusa ni abot sa among kinabuhi. Ha? Karon ipadayon ninyo pag manguwag mo ipadayon ninyo. Dili na mga wala mo galit. Lagot ko ha. Dili jud baya mi muasa kung dili tungod anang inyong mga lami nga istorya. Di mi muasa kung di mo muhatag og motibo sa amua. Ha? Kahapsay ra sa mong kasing-kasing niya, tuga-tuga mo pangabot niya, di man day ninyo kaya panindigan ninyong uwag-uwag sa amua, mga wa, raman day gihapon mo kalit, ha? Usay trip ninyo, ha? Usay trip ninyo. Nya karon mo ingon mo sa amua nga, pildi ra ma-fall, pildi ma-fall, ha? Nya karon tunggapon ta kanyo, ingon ko ay kamapay, ganahan ba ka? Ang lagot ko. Gina, scroll up na.